Kining atong kinabuhi dinhis kalibutan isip mga Kristiyanos, mao ni siya ang magdala nato ngadto sa trono sa Dios or gingharian sa Dios. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Ginoo trono diha nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Lingay mong tupad, yung naganahan kang mo tupad didto sa trono sa Ginoo. Wa ginilingi. Ang kasagaran nato sigig paningkamot nga maghimog trono dinhis kalibutan. Ang Ginoo gani nga Ginoo na gid siya, wa siya maghimog trono dinhis kalibutan. Ang unang Santo Papa nga iyang gitudlo nga mao si San Pedro, wa niya himuig trono dinhis kalibutan. Ang iya hinuong giingon, idupan nimo ang imong kamot ug lain ang magbakos nimo ug dad-on kas lugar nga dili nimo gustong adtuan. Pasabot ang magbuot nato dinhis kalibutan dili kita kung dili ang atong isig katao. Gilingi ako sa imong tupad na musugot ra gyud ko sa imong pagbuot. Namusugot ra ko sa imong pagbuot. Pero kung maghimo na tag atong trono, adi na ta musugot, makig-away na ta. Muna karon ang atong mga leaders dinhi mas atong nasod o sa gawas sa nasod, naghimo nag-ilang mga trono, naggubat na. Dinhis ato, way hunong kinihaay, siging hearing, purting dagkuan na to gasto aning ilang hearing, gikan na tong pagkumpanya sa eleksyon, hangtod sa eleksyon, nahumanang eleksyon, siging hearing. Sukad pa ginasuna, kabantay mo, sukad pa ginasuna, hapit na lang ko mamatay, sige lang yap, naagi na. Nga naman, kay nagbangi ang mga trono, na naghimog ilang mga trono. Gani, di magita ka maong mo respeto sa atong eleksyon, kasagaran, ma-eleksyon sa barangay, lungsod, probinsya, o kaha, nasod. Di ta ka maong mo respeto ang atong napilian, atong sigihag akyos, nga nanikas, ang kadto sang napildi, sige sa yaw-yaw. Ikasunod, kadto na sa imudaog, karinasang nida napildi, sige na sa yaw-yaw. Di yun mo respeto sa nidaog. Nganong ingon anak man ta, kay naghimo tag mga trono dinhis kalibutan. Kami sa mga pare, himog trono sa parokya, himog trono sa diocese, mga obispo, nga mura na gyud bag amo na giningging harian. Tanang na imong utanan nako dinhi, Padel, ibalhin ka nako? Sure, ibalhin gina kay mao man ay among nature. Siya unya, Padel, kaluoy sa daning imong parokya, ngan luoy man nga naa may pare ibutang dinhi. Di ba? Ngilingay mong tupad ingnaw, sugot na kang ibalhis, Padel. Ingna ba? Inasugot ka, balhis, Padel. Og di ka ni mo musugot, pasabot, naghimo na sad mog trono dinhi. Ako ba, inyo kong palingkuron dinhi, nga murag ako ning trono? Dili, oy. Ang ako rin yung gusto, nga hotdo ninyong palit ang slot. Kana lang, ikahurot aning atong slots o palit, mamiya na ta. Kay dili man ni nato trono. Ang trono nga gihimos Ginoo para nato tuas langit. Ang magbuot nato dinhi mao ang atong human authority. Nya kay ang human authority namo mao man ang obispo. Unsay gustos obispo asa mi ibutang adto mi didto. Nya buhaton namo kutob sa among mahimo unsay mandate sa among pagka-assign niya ng maong lugar. Ako sa una, na-assign ko seminaryo, SPFY, 7 ka tuig,
first assignment naningkamot ko pagbuhat nya gipakapinan to nga nahimo kong treasurer niya ng San Isidro Parish School diha sa upat ka tuig ko diha nga nahimong treasurer. Nagtuman sad ko ingon man nga ipayo-ayo ang eskwelahan. Nakatukod mi diha og kanang dagko nga mga buildings ka project mi diha mga 50 million kapin sa among team nga nag-alaga diha. Uman diha balhin na po ko gipunan lain na sang assignment dito na sad sa Maumawan. Karon parokya naman na. Gi-mission station sad to. Ako sa iwadwa dito. Sakit gud akong liko dito. Tabag bugwal dito, masa simento. Aron lang yun maka tarong-tarong sa among kapilya. Karon nahimo na ng parokya dito. Mga inana ba? Ugasa ko ibutang, gibutang sa kog prisuhan. Daghan kayong napriso. Ni-increase ang piniriso atong pagka-assign ako. Kay amo manggiatiman. Natuman sad dito sa prison ministry nato, 5 ka tuig sa ko. Diri na sad ko gibutang karon. Nakagusto bago kong ani ko i-assign aning San Vicente. Wa ko'y pangandoy. Naganahan ako dito sa prisuhan. Nga ato ko magsuroy-suroy tipon sa mga piniriso. Pero kay gibutang man ko din mo na ningkamot lang sa kog buhat hangtod kanusa nga magpabilin ko din mo na kay hapit naman tingali may balhina hutda na ninyo palit ang slot. Ngatong slot is BF Dag na apay nanay 21,498 ka slots ang atong halin. Murag hinay-hinay pa no, pero sus kanindot og mopalit lang itong tata. Nga napay 38,500 to ka slots nga available. 500 pesos per slot. Nga nasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sag 20 ka 16 slot challenge. Nga nga to sang MMHD katong kang Mama Mary dito sa Kapilinya naman tay 6,000 ka slots aning gibaligya nga tag 1,000 per slot na nasa tay halin nga 234 ka slots na pay 5,766 ka slots nga available tag 1,000 per slot. Pangutan ako no imong kaugalingon karon in relation aning pagpamaligyag slot karong si Manaha unsa kay gihangyo sa Ginoo nimo ang pagpalit og slot o ang pagtigom sa kwarta? Hoy. Ingna unsa kay gihangyo sa Ginoo ron nako? Ang pagpalit aning slot bisag usa lang ka slot o ang pagtigom? Nya kun ang imo ganing tubag para sa imong kaugalingon nga security mao nay leading ba sa imong pamalandong para sa imong kaugalingong security sayop na ang imong gihuna-huna basta para sa imong kaugalingong security. Mo na ningon si Jesus sa batan-on ka pa pasabot ang imong pagtuo taphaw pa ikay magbuot nimo ikay magbakos nimo nya moadto ka sa lugar nga gusto nimong adtuan pasabot ang imong kaugalingon mo'y imong gusto nga tagbaon pero inig katiguang na nimo pasabot og matured na ang imong pagtuo lain ay magbakos nimo idupa na lang nimo imong kamot ug dad-on ka sa lugar nga di nimo gustong adtuan. Unsa may sentros Ginoo dinhi ang atong paghigugmas Ginoo kung matured na gani magsigi na tag-atiman sa iyang katawhan nga gitawag niyag akong mga karnero. Kung nahigugma tas Ginoo mag-atiman tas iyang mga karnero. Ang panginahanglan sa atong isig katao maunay magtudlo nato unsaon paggamit ang atong tanan nga mga grasyang nadawat kanang gitawag og basic nga tulo kati time sa nang usa
talent, treasure. Dili na kita'y magbuot ana kung mo matured ang atong pagtuo. Ang panginahanglan na sa atong isig katao. Mao na para nako, ako sad pari pananglitan. Dili na ko mo'y magbuot sa akong oras. Pagkanindot puntang ikatog. Karong buntag, nindot kay lahos og tuog eh. Pero ika-alas 4, matag yun kay mangandam ta para sa alas 6 nga misa. Or alas 5, labing dugay, kinahanglan yun mo mata kay mangandam. May good unta kayo nga di na ta magsigi og yaw-yaw diri, barog-barog, kakapoy ba ani eh. Pero mao may mandate sa akong pagkapari, mao maning paagiha makaalagad ko, kamoy magbuot nako. Nana. Kanindot na gid untang iundang og baligya aning slot kay murag ngakong naong mura nag-slot. Kana bang kadugay na gud mura para nako murag dugay na kay ba, pero sigihan man sad kog hatag og mga kuan. Ingnan nakos Bishop Ruben, Bishop 6 million ra man na. Madara tingali na dinhi ay ayaw Father Sian tabangi mi ani kay ato ba aning kapilinya. Kamo sad ako sa mong ingnon, kamo mga matured na og pagtuo, ato ba yan ang kapilinya, kita ba ay gatukod ana, more than 50,000 ka mga tao, more or less, ang atong nagtinabangay para matukod na. Kining mga 50,000 ka tao nga originally nagtinabangay ta pagtukod anang original nga kapilinya ni adtong 2021 hangtod 2022. Kana na lang gamay kayo nga 6 million di na to mapalit. Mamalit ay kausa lang 50,000 guta kabuok ato. Nasa among record appeals mga anonymous 50,000 kapin. Muna ang mandate sa Ginoo kanato, sunod kanako. Pero ang pagsunod nato sa Ginoo binasi sa gugma. Unsa maning gugma? Magsigig tabang sa isig katao. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, gaagad na lang siya unsay gustos tao. Niingon gani Festo, wa man ko kakitag problema aning tawhana, pero ang mga tao magsigi magkiha, ako lang sa ning ubanan. Si Pablo sabi mo siya, dadalang ko nga tos emperador. Mao may gustos mga tao, mahusay gyud ko. Mao tong naabot gyud siya sa emperador dito sa Roma, o dito gyud siya namatay. Naputlan gyud siya sa liog. Pero dili na maoy importante kay dinhis kalibutan wa tay trono. Ang atong trono tuwa sa langit. Nigiling nga imong tupad. Ingna gub-ana nang imong trono. Gub-ana na ba ang imong trono? Kanang ikagid mo ay magbuot. Kanang imong standard ng inyong balay, kinahanglan yun nga limpyo, kinahanglan yun nga kinural. Basig trono na nimo ang inyong balay. Di na gina nimo pasudlan og lain. Ang gusto ra bang Kristo, dawata sa inyong balay ang mga way balay. Ngayon nangutanan ako, Pader, og pananglitan day koralo ni among balay para dili masod og mga mananap. Di day nindot, di day na maayo, nakumay kayo. Pero kumusta maagianan sa inyong silingan, wa ba maapektuhi sa imong pagpangural? Maayo bang ila agianan? Maayo raman Pader. Naku, apadayon na imong koral. Isa dili ni sala, nakuha man sa isala na occasion of sin kanang pagpangural. Nya gusto jud ka nga muhaom kas Ginoo. Ingon siya, gusto pa diroy kinsa bagoy di gusto nako kanang imong koral makapalangit ba yan na? Siya, unsaon man? Nako butangin na diha kato kong gingon sa una ba? Butangin na diag tarpaulin nga dunay litra nga nag-ingon pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. So ang imong koral naghatag na ron og evangelization, pagtuktok or pagdurbel o kamo ablihan, pangayo o kamo hatagan. Sa inyong paminaw, mahimo ka na.
depende na ninyo. Purting lipaya tingalis mga tao, kay magsige man na sila og panuktok. Niya kitang tanan, naghimo ta ana din tibuok San Vicente. Di purting lipaya manganhi din mga tao. Ana. Niya inighuman mo butang ana og pananglitag way tao inyong balay kay natrabaho mo, imo na lang ng butangan sad og laing tarpaulin nga way tao ang balay. Proceed to the next house. Pangita o kamo makakaplag. Di ba? Kamo na. Preaching the gospel magyapon na. Pangita o kamo makakaplag. Di mo. Adto siya sa unahan. O may balay, o may tao. Niya ang unahan, pareha man sa nimo, nagbutang man sa panuktok o kamo ablihan. Di gyud siya maproblema. Ang mga way balay, ang mga way gikaon, ang naay panginahanglan, makakita gyud og lugar nga sila maalagaran. Ug mao nay meaning sa feed my lambs, feed my sheep. Di ba? Wa man mo ayo. Sige na, nindog lang ta.